Pag-ampo sa kagabion. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Himua nga mukayab kanimo ang among pag-ampo, o Ginoo, ug magpatighulog ang imong kaluoy nganhi kanamo. Ikaw, O Dios, nagauban kanamo. Ayaw kami biyai, among Ginoo ug among Dios. Dios, nagapasalamat ako sa tanang mga grasya nga akong nadawat gikan sa imong kaayo ug panabang karong adlaw. Hayagi ako aron makita ang akong mga kasaypanan ug hatagi ako sa grasya nga mahinulsulon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.